What is up mga chuy? So nata karon diri sa Davao. Malamang that dude from Davao ganino. Anyway, ang atong buhaton karon nga episode, isa-isahon nato ang mga malls diri sa Davao City. And along the way, kay di ba hilig mo ko magpalisod-lisod, natay challenge. So, tagay sa ka mall nga mo stop by ta, mukhaon ko isa ka hotdog. Kids, don't try, kids like me, kay batanon ko don't try this at home. Kado kani siya guys. Imagine pilang hotdog akong mahurot. Di ma siguro no, pero tanaw na to, pila tong kayo hotdog. Ready na ba mo? Let's go. First stop, SM City, Ecolan. Located na sa Kempo Boulevard. Dapit ra pod sa Tulip Drive, dool ra sa Times Beach. So guys, nako diri dool na lang sa SM Ecolan. Nako diri banda sa Sloop katong bago nga VR experience. Na curious ko gitanaw na ko ilang fasad. So i-vlog na to na pohon pero sa karon sa SM sa ta. See you inside. Mao ning first SM Mall sa Mindanao. Nag-open ni last 2001. Tulo ka stories ang main mall ani. Ug naa ni siya bridge sa second floor padung sa iyang 4-story annex kung asa pod makita ang cyber zone ug uban pang mga shops. Dire ko na mall pinaka-komportable. Dili siya sobra kadako, nakapoy lakwon, dili pod siya sobra kagamay na maguot ang mga tao. Ug masayagan pud ko sa ilahang interior. Alright. So guys, na nako diri sa sulod sa SM Ecolan, naka-order na ko og hotdog sa hotdog on sticks. Dalawa na nato. I'm so excited. Next stop, Gaisano Grand City Mall. Located na siya sa Illustre Street. Unahan na dire ang People's Park. Dool ra pod ang Apo View ug UCCP. Naan ako karon diri sa gawas sa JS Gaisano. Bang bitaw sa mga may salunan. Gadali ko karon kay kalibangon ko. Muli so kadali pag human natog ka og hotdog. Tara sunod na ta. Let's go. Let's do this. Faster, faster. To be honest, while making this video, tingala ko nga nung wala kayo documentation ani na mall. Kanahan ba jud ko diri. Daghan kog memories diri pagkabata. Anyway, isa po ni siya sa mga karaan na malls diri sa Davao. And up until now, naga-function gihapon ni siya. Daghan gihapon kag mapilian diri na paliton. Kumaw niya akong gipalit guys. Waffle time. Hotdog gihapon ang sulod ani. So, counted gihapon ni siya. Okay. Mission accomplished. Muli na ta. Let's go. Next stop, SM Lanang Premier. Makita ni sa JP Laurel Avenue Lanang. Doon ni siya sa Acacia Hotel, dapit sa may overpass. Tingala ko wala kay tao. Ambot nga na. Nako diri karon sa may reindeer bitaw. Itong mga design nila itong Pasko. Masulod na ko. Let's go. 2012 ni nag-open. Isa ni sa mga dagkong malls diri sa Davao. Halos doble pa ang kadakon ani sa SM Ecolan. 4-story ni siya ug naa ni siya alfresco dining ug atsop na fountain sa gawas na ayos kaayog lighting pagkagabi. Likod ani makita ang Dakudaw Monument ug iyahang gate na mulahos sa Agdaw. Sa tanang malls na atong agian ron, mao ni ang pinaka-welcoming na vibe para na ako. Hawan kayo dire, solid kayo mga features, lami kayo tambayan. Okay, hell. Tuyok-tuyok dapit sa supermarket ito sa baba niya. Wag hotdog. Nakaisip ko, magjabi na lang kaya ta. So hot. Wala pa gugutaga ang tissue. Dili ko love sa mga restaurant. Wala. Wala akong butaon. Next stop, boom. Ug kung nalingaw mo ani nga video, ayaw mo kalimot pagbilin og like ug subscribe. Salamat daan. Abriza Mall. Located ni siya sa JP Laurel, Bahada at bang sa Redemptorist Mission Community. Pagpahulay sa kadali guys kay tulo na si Roka ora siglakaw-lakaw diri sa Davao.
Apo dahil ko nakaila dire nga YouTuber Happy Film o Giannis Vlogs PH. Okay, subscribe mo. Nasa dire nagtagbo may dire sa bridge na nag-vlog po siya. Before tamo sulod, mga pisa siguro ko kay para ma-alive ko gamay ba. Kinay kapihan dire yung nga local murag ayos siguro nilang kape dire. So na nani fountain dire guys nya. Karon wala nila gion. Wala nila gion kay kabalo sila mo anhi ko. Andalod na ta. Let's go. Mao ni ang First Ayala Shopping Center diri sa Davao. Over 400 ka stores ang naa diri, kauban ng Robinsons Mall. Silingan na po danin niya ang Abriza Corporate Center, Seda Abriza ug ubang residential developments. Panagsad ako gabisita dire but personally ma-appreciate yun na ako ang iyang mga exterior landscapes ug contemporary na design tagalabay na ako. Sa tanang mga mall diri sa Dakbayan para sa ako mao ni pinaka-chill. So guys, nagpalit ko og full time na lang. So counted ya po ni siya guys kay although waffle siya, lagi po ni siya hotdog sa sulod. Paborito kay nako ng hotdog pero pag human ani nga video, ambot lag mukaon pag bako hotdog, bidli jud kayo. See you on the next stop. Next stop, Gaisano Mall, also known as G Mall. Located na siya sa JP Laurel gihapon. Tapad lang sa Davao Central High School. Likod ani makita ang San Pedro Hospital. Atong 1997 ni siya nag-open and although daan na ni siya nga mall, naka-keep up ni siya sa competition sa pagsige niya expand. Naa ni siya 8 floors with over 700 stores. Mao ni pinakadako diri sa Davao. Ug tungod ani mas ginaatuan ni siya sa mga tao. Naamang gud diri halos ang mga ginapangita. Sikat po diri ang roof terrace nga ginatawag og The Peak na overlooking sa syudad. Nan ako diri sa sulod sa G Mall, isilip ko diri banda sa The Peak. So ni peak ko sa The Peak. Har. Bibo kani sa una pero sa karon mingaw kay siya kay mao lagi ginaiwasan nila nga tapok bitaw mga tao so wala kay sila nag-display kung sa COVID. Mao ni siyang itsura, medyo sad and lonely. Really hurts my feelings. Dere ko nag-order sa may tender juicy. So mao na ni siya atong hotdog. Uno na ako guys kay medyo alanganin ang lugar. Paso ang dila, ingat kayo. Sold. Kasi ta. Let's go. Last one, NCCC Mall Victoria Plaza. Makita ni sa unahan lang sa JP Laurel gihapon. At bangin siya sa NBI ug tapad na po din siya sa San Roque Elementary School. So nanata karon dire pasulod sa Victoria Plaza. Time check alas 4 na sa hapon. Nawa ko ng panahon perting tugnawa. Nagmahay ko nganong wala ko nag-jacket. Natukod ni atong 1993. Mao ni first mall sa Davao City. 2-story ra ni siya ug over the years daghan na kay nausab diri. Hinumdum ba ko sa itsura ani sa una na pa ni fountain ug carousel. Pirmi ko gadagandagan diri gaway pagkabata. Paspasas panahon ay bata pa man ko sa una. Karon tiguang na. So napunta diri sa tender juicyhan. Kapoy no buhat ni nga video guys. Pila na ako nga stop. Paspasan na nato. Mao ni ang unom sa mga well-known malls diri sa Davao. Syempre naapay mga ubang malls diha. Suruyo na pud nato na sa future episodes. Fake news, flash reports. Usa ka vlogger giatake og sure na sakit sa sulod sa iyahang mismong apartment. Nanuman ka? Giatake ko. Nanuman? Wala nag-share sa akong content. So kung i-share na yung content, o wala na yung sakit. Basta i-share lang siya. Mao na siya mga igala, maulian ko na ni siya kung inyong ipang share iyahang mga video. Pag type pod mga comment down below sa naman yung mga video na to nga perte na mamingawa.